Mga kaigsonan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang usa ka tulumanon o programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang programa tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nining tungura karon, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing og magapanginaut kaniyo kamong tanan karon ang kamo sa kabasko galagsig sa inyong mga panglawas nga may magamit na to nga puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamator nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainiton nga mga pagpangamusta no sa tanang mga chapter president sa nagkalaylain karon nga mga dapit tungod sa inyong paghupot o radio station niana para maialagad kining atong pagtulunan. Kumusta kaninyo? Og labi na diri sa sulod sa PBCM compound sa mga igsuon nga mga diehard o loyal nga nagpabilin sa pagka naa sa atong baruganan sa pagka PBCM. Kumusta kaninyo? Og sa tanan nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon sa pagtambong sulod sa usa ka tuig dunay tulo ka hugna, ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ug ang celebration nato dinher gyud pagahimuon sa PBCM compound dili sa atong mga silingan nga mga dapit ug asa pa nga dapit ihil. Og ingon man usab nga dili nato pagkalimtan ang atong mga kalihukan para sa PBCM Palace Reconstruction, ang mga paghatag niya na. O nini karong higayon na magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsoonan. Katambayayong nasab ninyo karon, nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban po din ato karon sa studio, atong kaubang ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kini usabi niyo sa ebanglista Brother Hernaldo Pipi, akong mga mainiton nga mga pagpangmusta usab sa tanan nga mga nagpaminaw karon nakatsun-in usab labi na diha sa PBCM compound. Sa mga nagsunod sa Facebook ug sa YouTube, kumusta mga igsoon? O karon sa pagpadayon sa paghisgot, magpailap ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran o sa katakna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa, adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launang tagnas gapunon. Adunay pagsubli nini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Og salamat sa mga kaigsunan nga nag-aabaga o nagatag suporta sa mga radio station. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati kini matag adlawng Domingo dinhi sa B Radio Waikurat FM. Sa matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din gitagaan kinig pagsuporta sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa PBCM Dental President nga usa nga naghatag suporta sa atong programa dinhi sa radyo natin Manolo Fortich Bukidnon alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion. Kumusta kanimo Brother Yochikyo Madrihanon ug sa imong mga kauban usab nga membro sa Dental? Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Hingoog City? Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo dinhi sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Din gitagaan kinig kinabuhi unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ingon man ang pamilya Kisimundo o
Usab ang atong igsoon, Brother Mario Warlito Chabit, ug usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati kini sa Power Radio matagadlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Din gitagaan kining kinabuhi sa atong kauban nga ebanghilista o ministro Brother Diver Rizaba. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati kini sa DXRU Radio Ultra matag alas 10 ang takna ngadto sa alas 11 ang takna sa Gibuntagon matag adlawng Domingo. Ug usab kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini sa DYLE matag adlawng Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa Kautuhon. Live usab kini sa Facebook mga kaigsunan din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Teofilo Sibelia o usab ang mga kauban nga mga ebanghilista o ministro nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Cesar Patio, Brother Luciano Bubot Panta, Brother Dennis Gonzales ug uban pa. Musta usab sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati kini sa RPN Dix Kidi matagadlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas gagabion o live usab sa Facebook mga kaigsunan ang atong programa. Kumusta sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa matagadlang Sabado sa inyong pagpatalingog dinhi sa DXBP Shore FM alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas kapunon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado og sa mga opisyales, ang Vice Chapter President Sister Alma Bernedo, ang Treasurer Sister Julie Tobo, ang Secretary Sister Marina Campado, ang mga advisor nila ni Brother Silo Canonigo, Brother Eric Canonigo, ni Sister Gertrudis Canonigo, ni Brother Marcelo Hubay og ni Brother Pedro Campado. Og usab, kumusta kanimo Sister Melanie Labado Go Santos? Kumusta usab kanimo Brother Nilo Junior Hodilia nagapatalingog usab dinhi sa Valencia, Bohol. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Kabadbaran City? Ang atong programa mga kaigsunan mabati kini sa Honey FM Radyo Publiko matagadlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas Gibuntagon. Gitagag kinabuhi sa atong igsoon PBC member Brother Nicanor Librero og ingon man ni Sister Angelica Di Librero PBCM member. Ato sa kumusta o gitimbaya atong mga kaigsunan nga nagasudong via Facebook Live dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kanimo Sister TCE Kulihat og ni Sister Lily Patterson, PBC member, og sa gihapon Sister TC ang imong pagpasalamat sa imong pagpadangat sa mga libro o referensya nga imong gipadangat sa Central Office. Ingon man ang pagpasalamat namong daan sa imong ipadalahay pa nga mga referensya o libro nga gi-request sa atong Executive Vice President. Kumusta sa itong igsoon din sa Luok, Kinatilan, Cebu, PBCA member, Sister Nida T. Bakang. O gusab, ato sa kumusta ang PBCA member din sa El Salvador, Misamis Oriental, Brother Feliciano Onabia. O gusab, ang mga amakito ng Hermias family nga nagasudong via Facebook Live din sa tinipong bansa sa Amerika, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo, brother? Ato sa mga kumusta ang atong isunuban sa iyang pamilya, Engineer Brother Derwin Mangalos and family. O ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. Gikumusta usab nato ang mga tigpaminawan nga anya sa Iligan City, mga Sunit and Gavaya family, labi na ni Brian Bubong Sunit. Og ingon man usab Brad Ron atong ipamusta si Brother Remo Sabang no. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo? Codename Kabugason. Kabugason. Kumusta kanimo, brother? Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Kumusta usab dahi kang Brother Jirid Kila dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. O karon sa pag-isgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga kaigsunan, mga mahal na mong tigpaminaw ang atong pag-isgutan karon mao ang padayon nga paghatag og katinawan sa ang gisgutan sa pinadayag sa
Kapitulo 21, versikulo 3 o 4, part 12 na kini. Para kini kang lina, bibalaba din sa pilar buhol. O at usab nga ipahinumdom gyapon kanila Brad Dever nga paaboton sab nila katong dunay mga nagka-comment po nato nga ang uban ato na pud ning natubag, pero may mga komento pampud sila atong ipasidaan nila nga paabot lang sa ilang part. Atong pagbasahon, Reb, mao kini ang mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Sister Lina Bibalaba dinhi sa Pilar Bohol, ikaduha si Brother Ryan Mapalo dinhi sa Tandag, Surigao del Sur, ikatulo si Dunggal Tingabngab, ug ang ikaupat si Brother Ruben Gambi dinhi sa Tandag City. O karon atong pagbasahon gyapon Brad Dever ang uluhan sa atong nagapangutana para malabas sa mga kaisipan pod alang ni atong bag-ong nagatangka o maupa sa pagsudoong lugar pod o pagpamati, Brad Dever. Okay, Reb, mao kini ang pangutana ni Sister Lina Bibalaba nga gipadangat niya kang Brad Rooney. Ingon niini ang nakapahayag: kanimo Pastor Mangalos, ako tigpaminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako taga Pilar Bohol nga nag-alagad sa simbahang Katoliko diri sa Pilar Bohol. Ug among pari si Felix Tabigi. Pastor Rooney Mangalos, ang una kong pangutana. Sa pinadayag 13:16-18, kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana. Sa pinadayag 21:3 ug 4, kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko, Lina Bibalaba, taga Pilar Bohol. Okay now, kining pangutana may tungod sa mapintas nga manap ato naman ning natubag. O kini nasa diri sa pinadayag 21:3 o 4 ato ning gipadayon kay Sister Lina Balaba sigon sa gipahayag na namo nga mayong matikdan nga kung nakasabot ta nga niata diri dili tanan sa pagtulunan sa PBCM nga makaingon ka nga kining musangko nang adtog yun sa kaluwasan o maghuna-una ka kay nagwali na gud. Ang uban gani nini si Mr. Aquilino Valencia, yaning gikuraw kining kuan. Iya pa kang gihanggat nga pamati apod ko og mamati lugar kanamo. Moning iyang gihanggat, iyang giaghat di kanimo. Ug ato kining mapamati ano. Kanang di lang ninyo dawaton kay nagpaila mong kung kangamay kang lakit sa Biblia. Ano na ako no? Perti gini mong nakapangugat kang Lina Balaba, Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka, dito nila, pataligog kasi ninyo, kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. Usa imong naklaro nga mauto iyang sinultihan. Buot siya magpakig kumparar lugar sa interpretasyon, pero na may among isolido sa pagkuan pod moabot ta diya na ng puntuha og masangkaran ni siya unsa gid ni ka mayong laki ning kauban nako nga magwali sa una niya maglain nya dili pa gyud igo Sister Lina Balaba nga confirm na gyud nga ang among igsuon sa pagtuog bula-bula ra bang babaan ni og makikumbate ni Mitchell Bindilio, si Brother Hermoines Macarayo. Sus kay magtukod na madaypod sila ilaha. Unya gitawag ang ngalan og Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ug matod pa nila kauban man kuno si Brother Danilo Nakwa sa pagpahigayon ani ningon gani sila nga murag dili man tina kining gitawag og Philippine Association kay kanang diha divine kanang master murag matupan nila Philippine Association Dani Macarayo Incorporated, Holy Spirit Incorporated. Ingon po ko nga na murag yung mamao ana nakaron mo na nga among gipatagad ninyo makita unya ninyo na kay sa mga pag-ebanghelyo ni Master katong among gipakita nga basahon nga ingon nga Biblia mao nang among ipakita diha kaninyo nga diha ra makita ang pagbalintong namo sa among mga kaatbang nga sa una dili kaatbang bag-o pa confirm ni ini karon nga bulan nga Pitsa 12
kibali mauna ang ilag panghukas. Kani matod pa sa dental president nga si Eutikio Along Madrihanon nga gipakita kuno nga nang huso na siya sa singsing. Siya ra man po'y nagsugilon niini dito kang Mr. President sa dental. Yang ipakita nga nang huso na mga iko sa singsing na kung mauna wala man ta manghinugon kay naamas propesya ni Master mahinugon man ta og unsaon ta man kung naigo na sila sa sulti ni Master. Por iso nga ato lang pagabasahon Brother ang katong Pinadeg 21, 3 o 4 pero diri nato sa Biblia nga gitawag og pagpadayag kining Biblia nga Cebuano hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus Brother. Okay, niarib atong pagabasahon ingon niini ang nakapahayag. Og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon. Tan-awa ang tabernakulo sa Dios anaa uban sa mga tao og siya mupuyo uban kanila. Og sila mahimo nga iyang katawhan ug ang Dios mismo mag-uban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Ug ang Dios mupahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata ug wala nay kamatayon ni kaguol ni panghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. Balikan nato ang versikulo 3. Kining nakasulat sa 3, igalang Lina Balaba, mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan. Pag-ingog, og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon tan-awa ang tabernakulo sa Dios. Sa ato pa gusto sa Dios sa nakasaad pala nga ipatan-aw kita aning tabernakulo sa Dios kay kana dili lisod naa daw na uban sa mga tao kanang tabernakuluha. Og siya mupuyo uban kanila og sila mahimo nga iyang katawhan og ang Dios mismo mag-uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Sa ato pa ang mga katawhan sa Dios kana nga may tabernakulo. Siyempre, kung padayon sila nga magsunod niya na sa pagtanaw, kay dili man na sama sa usa ka salida nga sini nga tanaw-tanawon lang nimo na. Imo nang isugilon. Kay ang purpose, kami nag-una og nakatanaw nini og amo nang gipayag nga kini katumanan sa lawas sa among magtutudlo nga giingon nga tabernakulo. Kay sa ato nang nabasa sa Textus Receptus nga Biblia sa ikaduhang Pedro 1:13 ngadto sa 15. Si Pedro ang iyang lawas, gitawag kana og tabernakulo, pero tabernakulo ni Pedro. Pero ang tabernakulo ni Pedro lahi sa tabernakulo sa Dios. Kay kung padayon ka niini, Sister Lina Balaba o kinsa, mao kini ang importante kay naamang guni saad. Unsay saad sa mga magpadayon ini sa bersikulo 4 gingon, og ang Dios mupahit sa tanang luha gikan sa ilang mga mata buti pasabot nga doon na ay sa gubangon natong mga paghilak unya niini sa atong pagsunod dili kay magsige lang tagkatawa pero tungod kay gisaad nga pahiran ang atong mga luha sa atong mga mata kay doon na ay mga hilakon ug wala na unyay kamatayon ni kaguol no naman tay kaguol sa pagkakaron pero pag abot anang tungura ni paghilak kung doon na may paghilak ni adto na may bisan unsa pang mga kasakit kaya ang nauna nga mga butang nangahanaw na kanang ato mga kasakitan kay pag-abot niya na wala na unya kitay mga kasakit o paghilak bisan pa ang kamatayon kung kinsa kana ang katawan sa Dios amo namang isgutan kadto man ang pagtulunan nga pibising nga mo'y nagwali dili man ang bag-o pa karon nga mao na nay inyong dawaton amo lang isiradaan kay ingos master sa basahon namo nga ingon nga Biblia nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Master Tomas D. Eugenio Sr. nga gisgutan niya nga ang atong atimanon ang pagtulunan gyud nga PBCM kay daghan daw magdala sa iyang ngalan mo na nga among gipasidaan nga sa pag-abot unya sa maong saad maabot na to na kay ako na o amo nang gipahayag nga ang atong kalipayan nga madawat nga totally wala na ang mga kasakit na to. Pag-abot na sa katapusan. Sumala sa Daniel 12:13. Nga gingon, apan pa din ka sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan kay ikaw mo tindog uban sa imong kalipayan, sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Mo kana ang saad ipagpadayon ka diha niana dili aning bag-ong gitukod nila nga Philippine
asosasyon og matod pa nila Dani Macarayo kay kanang diha og Divine Master magkuno na Holy Spirit Incorporated. Sila na may mugna ana katawanan bepod. Pero ang atong issue karon, atong ipadiyon badron kay nag-ingon man si Brother Danny Nakwa sa inyong gihisgutan diha sa pagkulo kabildo ninyo sa PBC International Facebook page nga kini kunong atong gigamit nga eleksyon paghisgot yana dili kuno mao ang atong kahulugan mao nga ato sa ding ipasabot kay para sa mga mahimong membro na o kadtong mga kaigsunan nato nga kung naa di ay ta sa PBC compound kung narehistro na ta diha ang balaod ni Master kahiusahan sa pagbotar ang ilahan ni Brother Danny wala na kang Aquilino Valencia isa wala na kay og mag-apil-apil kas politika iya na sa yawa niya madunggan nato ni Ron o kinsay mayawa nato ani Ron unsa sa iyang gibuhian Bradron. Okay, Reb, atong basahon ning comments ni Mr. Nakwa nga iya pong gipost sa social media isip counter sa ato ang pagwali ni atong panahon nga kami o kini si Bradoni magitahasan sa Executive Vice President sa pagwali padubag gikan sa pangutana pod sa kauban nga igsuon nga si Sister Natividad Palapar kay nibuhi man ko ning istorya si Bradani nga ang kahusahan nga gibili ni Master diri para sa pagbutar kundi kahusahan lamang sa diha sa relihiyong PBCM Sa pagpasakop lugar. ang iya ding gibuhat Reb ni comment siya nga panamas-tamas kuno atong basahon ang iyang comment atong i-display mo ni Mr. Mangalos, so address diri kanako kay kami may nag-argue ani social media. Mr. Mangalos, ang inyong gihimo usa na ka pagpanamas-tamas sa akong pagkatao ug sa akong pamilya kay kun duna pa mo'y bisan gamay nga pagrespetar isip usa ka miyembro sa PBCM, Board of Directors ug usa ka ministro inyo unta akong gipatawag aron paghusay mahitungod niining inyong gipasangil nga nakasupak ako sa kayosahan sa politika. Muning iyang girason nga ipatawag unta kuno daw siya. Karon kung granting nga wala kay ipatawag Brother Danny Nakwa. Barahan na ba? Sukdanan na ba nga magpadagan ka para iparisto kining inyong gipasakupan kay naa naman mo lugar na kining bag-o lugar nga Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Mao na ba na ang katarungan? Bisan asa ninyo kay si Brother Hermogenes Macarayo mao na mo kuno Chief Minister ani. So imo na kung nakatagna ra man na sa gipayag ni Master nga nay mo ilog sa posisyon bisag asa lang din karon og sa kuan pa mangga lami man gyud nang mahinog di man nang hilaw pero matay alanganin nasubraan kas pagkahinog ba nalata unya giulod man hinoon niya alang sa kasayuran o kumusta din ni Sister Nida no bakang dinhi sa Hinatilan Cebu among gi-invite kini si Brother Danny Nakwa gani dili siya musulod kay init pa kuno ug ang akong gisugo mo kini ang chapter president nga si Felipe Manlon usa ka chapter sa Batok Plaridel Misamis Occidental branch number 83 adlawng Domingo pero unsay gihimo ni Brother Danilo Nakwa niya inyong patalinghugan ang sulti na lang ni Felipe Manlon ang iyang reaksyon o iyang gihatod diri kanako. Ma'am, ang pag-anhin na mo, isugo may reverend, aron mahuman ng mga istorya. Kaya dili ba basta kadagkuan biya siya. Aron, hilom ba? Dili nga ingat sa pag pananglitog mo rin sa'yo. Position ko na magkana magpasaylo ang ramana. Ako sa nginan. Isag, ingo mas dani, dili sa gikorontoy. Kaya inang ano, kabalo ko, kabangan ko sa mga tao diya. Abangan ko na sa mga tao. Iboto-boto na yun. Ako lang yanyo nila. Ayo, balag ila kung tirahon sa sulod. Ay lang ko sa Facebook. Kay makabasang akong mga igsuon, mga parente nako. Nahimo na hinoong kong dautan. Yan na siya. Dahil, balag ila kung laon nagtira sa sulod. Ako, dili ko masakit. Kaya nang ano, saon tamang yun nga, ingon anak man. Pero, di lang ko nila tirahan yun sa kanginan. Kaya maulaw po ko. Mama mong pag-anhi. Ang gusto ni Reverend Mangon nga, mag-istorya mo exclusive dito sa sulod ng para nga mahuman na ng isyu man kay
pati kayo, puro ta mga PBCM, kadua, kadagkuan bayad mo. Ya, nganong naingon ani ni. Si Reverend gusto ba si Reverend nga mauli ang inyong mga relasyon. Ang ginan si Mama Lisa. Lagi Lord ako nakasabot man ko nimo Lord pero ako ba ninginan ni isa ayaw pag kuan na lang imuhang hunahuna nga kuan kay nang kamo ba gibinla ni Master. Pagsulat sa tanang mga kanang balaod o sa mga doktrina. Ana siya. Pero di lang pug ko anaon kay kabalo pug ko maulaw, sakitan pug ko ni ana siya ba. Ikaw mo bitaw ang tuyo ni Reverend gitanian ka. Para nga mag-istoryahay mo, para nga mauli na. Isang ina kay si Cesar, Brad Cesar bitaw. Ni sulod dito. Mag-istoryahay Reverend no karon ano problema. Para nga mahumana. Ana siya nga musulod na maguping pero dili ko karon. Alinaw-linaw sa nako mindras init pa. Nabati na to. Deklarasyon ni Brother Danilo Nakwa, musulod naman ko ping pero di pa karon. Ako sang palinawon-linawon kay init kayo. Kay musulod ko dito, pabutuhan mas mga tao. Pabutaran-butaran diyon. Oh, dili dadon sa kuan kay maulawan ko sa ang akong pamilya. Ang makadungog atong mga kaparentihan. Adaw be kay imo manggi social media. Mong among gipadungog dito. Pero waiting me, nag-ingon ko sa programa nga welcome mo kay naa sa atong basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao kang Divine Master Tomas de Inyo Senior nga kamong mga magwawali pag inuliay mo sa maayong kabubuton pero unsay imong gibuhat imbis gipaadto ka dili pa ka kay init pa imong ipabugnaw na karon unsaon man ana nga naglain naman gani ka naglain naman mo ikaw may nagtabang ani kang Hermoines Macayo kay matupan mo, ako may gisaligan ni Master sa doktrina. Kay ako may gipanalanginan. Kalakip na sa pagbuhat sa doktrina o sa dokumento. Nindot di ay nga gipanalanginan ka. Kay nangangin ka naman sa mga kaigsunan. Unsay imong pagsabot kung musulod ya kaluwasan na? Amo na sabning isgutan sa among legal counsel. Nga once nga mawali mo, nga dadon na ninyo ang ngalan ni Master. Ingon pa sa among legal counsel, kinahanglan nga dili ninyo dadon ang ngalan ni Master. Mayon ta maghimo ka Mr. Nako og statement nga mamuhas na mo o muundang na mo sa pagka PBCM kay kini inyong giparehistro kining certification gitawag ninyo ni inyong giparehistro og bona fide religious organization. O niya ang religious nga organization nga gitukod ni Master PBCM. Nya kay nagparehistro mo dili PBCM, may pag maghimo kag statement nga mobiya mo sa PBCM. Ana ra. Nakaron atong tin-aon kay unsa pa iyang dugang rason kay ato man lang sang gipakita sa mga kaygalaan no. Kay basig mag-ingon sila nga non sa puding chief minister ako lugar. O kining mga board of director kay one of the board man ni si Brother Ronnie Mangalos. Nganong wala man imbitaha di na siya. Amo nang gipadungog nga naa di ay pero ni-refuse. Pag-abot sa tumoy at the end nagtukod na hinuon. Nagparehistro na hinuon sila. Naon sa unta man na ron di makigbangga gyud. Di sa mga pangag lang o sa mga pangag lang na tuan ni ron. Sa rason. O sa rason. Na unsa ang iyang gikuan sa social media, brethren? Okay, usareb nga iyang gibuhian social media kining maka pahiubos gyud kay ang actually ang dalang gibatikos ani ang Executive Vice President ang Chief Minister si Reverend. Oh, para nimo brethren kay ako na may nagdumalan ko pero in my own opinion, direkta gyud directly kang Master. Hey, siya may tag-iyas doktrina ng akong gidumalahan. Tinuod gyud na. Okay. Atong basahon rin atong i-display ang iyang mga comments matud pa dinhi. Kataw-anan padyud kaayo ka lugar. Ako mo iyang girumbo ani. Kami may nag-argue sa social media. Naggamit ka og mga diksyonaryo sama sa Dictionary of the Bible and Religion o Merriam-Webster Dictionary nga nag-define sa eleksyon as an act of God. Nga wala pud nimo masabti na sayop jud ka og ayuha pagsabot kay lipat-lipat na ang imong gibuhat aron malimbungan ang mga sakop. Di mo gamit termino lipat-lipat man kunong gibuhat namo. Ang gidefine diha nga eleksyon as an act of God dili kana tawhanong kalihukan sa politika o eleksyon sa panggobyerno kundi buluhaton open and close parenthesis act kana sa Dios alang sa iyang mga pilion. Eleksyon, close and open parenthesis. Ngatagan sa kinabuhing dayon, busa ang mapili sa Dios, andam na.
predestined, ang close, open and close parenthesis, alang sa kinabuhing dayon. Ha ha ha. Mo ni pinaka murag insulto ba? Ha ha ha. Basaha og sabtapud uy ang kahulugan sa predestination and election diha sa maurang dictionary nga Merriam-Webster. Mao lagi basaha og sabta pag-ayo, kuwang nilang inog Mr. Mangalos, basaha og sabta pag-ayo aron makakat-on ka pangutana sa uban kung wala nimo masabti. Oh, kita mo na. Mayunta na brother og ho ho ho. Kay hilak to, pero naman po'y ho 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 nga dili hilak. Ho ho ho. Merry Christmas. Ha? Kang Santa Claus to brother. Pero niya, walay lalis bradan nga ang Dios mag-ilik para sa iyang mga katawhan. Sa diha nga kinahanglan pud sila nga mopadayon, talakip na sa pagpadayon nga bantayan nila ang kasuguan. Sa diha nga nailik na pinagi sa eleksyon lugar kay mao man na imong gikuan nga gipakasayop minimo katong election is an act of God. Ningon din ka mo nang nakadestined na predestination to eternal life katong mga ilik na sa Dios O pilihan Nga. sa Dios. gitagaan lugar na dayon og saad nga kinabuhing dayon. Imong gidisigawas nga dili apil ang politika. Tan-awon ta imo man na. Ningon man gyud ka na lisod man na brother Dan nga di namo tubagon. Sister Neda Bakang og kamo nga mga kaigsunan. Kay ngano man ningon man gud siya sabtap pud uy ang kahulugan sa predestination and election diya sa maong dictionary Merriam-Webster. Mao lagi basaha og sabta pag-ayo matud pa aron makakat-on ka pangutanas sa uban kun wala nimo masabti. Nganong mangutana pa man nga nasabta naman brad ni gi-explicar na gani karon kay ningon magkangatawhanon ang gipasabot namo apil naman ko ana sa pag-ingon nimo ha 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 Tinuod. sa pagkantalita nimo ba kay ang gipasabot nimo ani nga pag-ilik sa Dios o ang eleksyon siya nagpili sa mahimo niyang luwason dili na matod pa ni Valencia nga dili ka ng eleksyon nga tawhanon nga ang eleksyon pagabuaton nara sa sulod sa simbahan sa makatawan sa Dios dili daw tong eleksyon nga diha sa eskwelahan mao ning giingon ni Valencia Pangutana. Kanang eleksyon sa gobyerno, asa man sila naghimo sa pagbutar? Naa sa eskwelahan. Ang eleksyon sa Dios, asa gibutang sa pagpinili ay, basahon ko pagbalik sa English, Good News Bible to the English version. And its church, the acquainted elder, and with prayer and fasting, they commended him to the Lord in whom they had put their trust. Naaman kuno na sa simbahan, sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, naa sa simbahan sila nagpili. Unsay buhaton? Mao ang pagbuasa o pagampo. Ang eleksyon sa ang pagbutar sa tao nga naa sulod sa eleksyon, asa gipaymutang naa sa eskwelahan. Uno na ako nobe. o atong nadungog nga sa eskwelahan ko no ato maning makita unya atong ipakita sa Biblia ang espiritual ug ang material o tawhanon kung do na may pag-ilik ang Dios eleksyon nga espiritual ug eleksyon nga tawhanon dili ka kalakip sa Dios nga giprinsipyo niya para ipapatuman sa iyang katawan sa panahon kang Kristo unsa bay giluwatang pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Hernan, duha ba ka matang ang iyang ihatag sa tao aron mo tuo sa iyang panahon nga kuhaan natong ehemplo, Brad Hernan? Oo, duha rebren. Ang priba, atong pasahon dinhi sa Juan Kapitulo 3, versikulo 12 sa Biblia nga may tatak ka 70 Adventist Church mo kini ang nakapahayag. Kung dili ka mo mutuo sa yutan-ong mga butang, nga akong gisugilon kaninyo, unsaon ninyo sa pagtuo kung suginlan ko kamog langit nun mga butang mo kana rep. Oh, di nakita nato gi-highlight nato, may red, may yellow. Nagingon nga atong Ginoong Kristo kung dili ka mamutuo sa yutan-ong mga butang. Oh, di nagsugilon siya. Nga akong gisugilon kaninyo. Diyan sa yellow, gi-highlight nato. Unsaon man ninyo sa pagtuo kung suginlan ko kamog lagit ng mga butang. Busa sa panahon kang Kristo,
mupatuo siyang tawhanon nga mga butang yutanon. O ano na po iyang patuhan nga langit ng mga butang. Kung wala niya ipatuo ang yutanong butang, nga buot-buot ra, nato, di na nato pwede. Pero iyang ipapalutaw nga, tuuhi po ning yutanong butang, o kining langit ng butang, nga iyang gi-explain, di kay kitara po'y magbuhat sa langit ng mga butang. Ngawa niya itudlo. Nakasulat ka na. O maayong timan-an nga ang atong doktrina, mga mahal namong tigpaminaw, Sister Lina Balaba, ang among doktrina, si Master mao'y katumanan sa Espiritu Santo. Gihan ay nananamo. Sa direct nga pagkasulti, siya ang Espiritu Santo. Pero si Kristo mismo namulong nga kung ania na o ang Espiritu Santo maghimog pagpatuo o sana kuhaon niya ang ipatuo, isugilo niya katong gisugilo na sa atong Ginoong Kristo. Unsay priba, brother? Ni Harib, atong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi na ito pagkabasahon sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25, hantod sa 26, ingon ini ang nakapayag. Nagaingon, kini mga butanga, gisulti ko kaninyo, samtang ani apa ako uban kaninyo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala samahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang, ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Higalang Sister Lina Balaba, mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, atong timan-an, ingon ni Kristo, ang manlalaban, ang Espiritu Santo. Gi-highlight na mo nga read. Unsa daw ning Espiritu Santo? Nga kung ato nang iklaro, si Master ang katumanan sa nagadawat na gaws, sa wala pa mo dawat, mabitang isplikaran, mabitang mamati. Matod paapan ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan, igapadala sa man, ingon ni Kristo. Siya ba ang magatudlo kaninyo sa tanang butang? Di ang Espiritu Santo, si Master lugar, mutudlo ni sa tanang butang, ingon ni Kristo. O, unsa pa, magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Di mo kuha og pagtulunan ang Espiritu Santo, gikan kang Kristo, nga iyang ipahinumdom. Timanan na to, brother, dani nakwa, kay batod pa nimo. Wala man kay kalakip ang eleksyon nga tawhanon. Kay katong eleksyon nga gipasabot nimo, katong langit nun lang. O nitiman-an nato, Sister Lina Balaba, aron dili ta mayabag sa pagtulunan nga ni obra nining panahon na nga gimugna bag-o panghaon og ato baning makaon. Nakaron, sa pagpahayag og pagpamatuod ni Apostol Pablo sa iyang statement, Badrone, unsay gipahayag ni Apostol Pablo? Okay, ang pahayag ni Apostol nga si Pablo basahon tarib dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 ngun ini atong babasa. Kung adunay maghunahuna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mao'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Nakikita na to, Brother Brother Kinaot. Brother Hernan, Sister Lina Balaba, ngayon si Apostol Pablo, kung ano na may una-una nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, dili katong propeta nga tagnaon niya ang gisgutan sa Villanueva nga puhasan kuno si Brother Hermoines Macayo, gitagna na kuno siya. Ingon sa manager nga si Roy Labonos. Nganong di gud ka mapuhasan? Nanagna ka sa butang ba nga murag linog? Ingon, karon kay nagluinog. Timan di ba nay mga guba? Nabagoy di magguba nga linog man na. Nangano man kunong di ka mapuhasan sa programa nga maglain magkag-imo. Nakita naman ako na. Ako mag-ingog nanagna ko, pero nganong gikuhaan ka gani na mo record? Inyo mang mabati Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Na kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM na mas kamot ni Riberin. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Riberin. Inana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo, dili og dili gyud ko kabiya ni Riberin sa prangka nga pagkaistorya. Sa katong nag-ingon ka nga ang mga tao gibili ni Master, di, naklaro ka ron. Di sa ato pa, kung nag-ingon ka nga gibili ni Master ang mga tao diri nako, nganong imo mang gigunitan, nganong gikuhaan ta mang kag-record.
Kay wala ko mutuo nimo, kay nituo pa ko di ko magkuhag record nimo oy. Wa kay kalibutan kani. Busa ako na ning gipahibalo para to prove nga ikaw ra po'y magawali nga nahimo ng bakakon og propeta man ka. Nanagna ka, kabalo ka imong giawat si Juan Pusong ba? Nay, manalagna na ko nay. Isa, testingan na to. Sos, nisakam day primeros kahoy. Isa, unsa man kuno'y akong giluto. Manok nga may kapayas nay, kay nalili man niya tos kahoy. Nindot pod managna, kay nahibawan niya daan, kay giluto man. Mahibawan gini mong tangtangan ka, kay gumikas imong gihimo. Oo, nakaroon. Na nag-ingon si Apostol Pablo, ato balikan tong 14:37. Kung adunay maguna-una nga siya propeta o may hiyas nga espirituanon, iskala lang punta kay nawiktan na tong kauban nga ministro pero karon ministro. Ha? Kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Sa Ginoo diay ni ang mga sinulat ni Apostol Pablo kung unsa mang nakasulat. Pero Brad Hernan, kinsa man kini nga Ginoo nga kung may hiyas man sila nga propeta o hiyas man nga espirituanon, ilhon ang sulat ni Apostol Pablo daw sugo sa Ginoo. Mao ning pahayag Sister Lina Balaba. Brad Hernan, unsang tubag ani? Ang Kinsa tubag- ning Ginoo? Si Kristo ka na reb ang tubag atong basahon ang Juan kapitulo 13 bersikulo 13 sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church mo kini ang nakasulat. Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo kay mauman kana ako. Si Kristo di ay ang Ginoo. Busa kung unsa man ang nakasulat ni Apostol Pablo o sinulat, sugo din na sa Ginoo. Bantay, Brother Dani, nga kauban sa pagtukod di makarayo nga ikaw mo'y nagpasiugda. Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ha? Unsa man si Pablo nagsulat nga kining sulat iya kini ni Kristo. Karon kini bang pagpasakop sa pangagamhanan sugo ba ni Kristo? Oo, sugo kung nagsulat si Apostol Pablo. Kay ang sinulat ni Pablo gikan magpuno na sugo sa Ginoo nga ang Ginoo mao si Kristo. Kay nga mas Kristo nagtawag kamo kanako nga magtutudlo Ginoo, husto kamo kay mauman kana ako. Dabi, kung magpasakop ta sa punuan kay dunay namunuan. Na ngano man nahimo man ning punuan aron atong pasakupan. Mayo tingali ang ato sa basahon Brad Ron naababra Ron. Aduna Na rib. kining pamunuan nga tawhanon dili ni pamunuan nga langit nun. Aduna, mabitaw na nga, kung katawag ka, Mr. Nakwa, murag mo lugar nga ikaw katawanan, kay conclusion man ka, kung magisgot og Dios og iglesion, langit nun raman imo, wa man nimo tanawa nga pwede day sa yutan-on, kay naagoy pagpasakop sa yutan-on nga pangagamhanan. Dugay naman untang uban Brad Ron. Maayo man gani siya mo pasabot ani sa una. Nibiya naman hinon siya. Mura na sa kang Judas Iscariote. Nga kanis Kristo ato ning sugton. Mo ni ang manluluwas. Ingon ni Apostol Judas na dugay kay nagbudi man sa adili di ay. Ako din ning ipalansang sa cross. Wow. Kay masapian ako ning ibaligya. Okay. Manong awhag ta nga, himog statement kay maduha inyong religion in town, Mr. Nakwa o Brad Hermodis Macarayo kay nagparehistro mo og bona fide religious organization. Di duha na iron na inyong relihiyon. Basahon na ko sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 3 ang akong pagbasa gingon. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat ug maayo kundili sa dautan. Bot kabang dili malisang kaniya nga anaa sa kagahom nan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya. Okay, balikan tang bersikulo 1. Matinaw, kinahanglan ang tanang tao magpasakop asa nga masinugtanon. Diin sa mga punuan sa kagamhanan, gi-highlight na to. Kay matud pa, walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios. Dios di ay ang pagbulutan ini. Matud pa ni Apostol Pablo. Si Kristo daw nagsuguan Ilhon ang iyang sinulat nga sugo ni sa Ginoo nga mao ang atong Ginoo sa Kristo. Kay mabasa sa Juan 13:13 sa ato nang napabati. Nya dayon og gi-highlight nato yuli og ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Karon
Kung magpasakop ta sa pangagamhanan, sa punuan, kay doon na di ay namunuan sa kagamhanan. Na ay kung walay kagamhanan, di walay namunuan. Kung doon ay namunuan, di apod sa kagamhanan. Di mo na atong pasakupan ang pangutana. Kini ba higala Sister Lina Balaba, Brother Danny Nakwa? Pangagamhanan ba ni sa langit nun? O pangagamanan ba ni sa yutanon sama sa giingon ni Kristo? Sa gibasa na ganina nato sa Juan, nga nagingon, kung dili ka mong mutuos sa yutanong butang nga akong gisugilon kaninyo, nanon saon man ninyo sa pagtukon suginlan ko kamog langit ng mga butang. Nini nga atong gibasa sa Juan. Nakaron, sa pagpatinaw niya na, kinibang pangagamanan na nga pasakupan, yutanon ni nga pagamanan. Oo, ngano, kay ana ay pulis nga gisgutan nini, ug adunay pagbayad ug buhis nini. Kung langit nun diin kakakita nga naapay pulis dito sa langit. Diin magbayad po tag buhis dito sa langit. Unsay puri ba, Brother? Niyari ba itong pagabasahon sa Biblia nga, the Living Bible? Dinhin na itong pagabasahon sa Romans chapter 13, verse 1 to 4, ikama lang nato sa verse 6 to 7, ingon ini ang nakapahayag. Matod pa din obey the government, for God is the one who has put it there. So tumana ang panggobyerno, tungod kay ang Diyos mao ang nagbutang ni ana dinha. Matod pa rin, there is no government anywhere that God has not placed in power. Walay panggobyerno bisan asa nga ang Diyos wala magbutang diha sa kagahom. So those who refuse to obey the laws of the land, so pangyutanon gyud ni, are refusing to obey God. So katong magdumili sa pagtuman sa balaod sa yuta, nagadumili sa pagtuman sa Dios. And punishment will follow. For the policeman, so naay policeman, klaro lamang nga pangyutanon gyud ni. For the policeman does not frighten people who are doing right. Kining mga pulis, dili ni sila nagpanghadlok sa mga tao nga nagabuhat og matarong. But those doing evil will always fear him. Pero kadtong nagabuhat og dautan, mao ang kanunay mahadlok kaniya. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God to help you. So kinidayng pulis, gipadala kini sa Dios sa pagtabang kanimo. But if you are doing something wrong, of course you should be afraid, for he will have you punished. He is sent by God for that very purpose. So gipadala diya siya sa Dios tungod sa maong katuyuan. Atong ikama dinhi sa verse 6, matud pa dinhi, pay your taxes too. So klaro lamang nga pangyutan-on gyud ni kay nagoy pagisgod diri og buhis. Pay your taxes too. So bayre ang mga buhis for the same two reasons. Matud pa dinhi, for government workers need to be paid so that they can keep on going God's work serving you. Tungod kay ang panggobyerno nga mga trabahador nagkinahanglan og bayad para magpadayon sa buluhaton sa Dios nung mga pagtrabaho, pagserbisyo kanimo. Pay everyone whatever he ought to have. So bayre katong tanan nga bisan unsa nga dapat niyang madawat. Pay your taxes and import duties gladly. So kaduhan na itong nabasa dring taxes, bayre ang mga buhis o mga importasyon nga mga buluhisan. Obey those over you and give honor and respect to all those to whom it is due. Oh. Nakita nato sa bersikulo 1 kung balikan nato no sa kapitulo 13 sa The Living Bible. Unsay giingon sa bersikulo 1, obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. Tumana magkuno ang balaod sa gobyerno. Kay Dios magkuno ang nagpahamutang niya na bisan diin nga gobyerno lugar. Dios ang nagpahamutang niya na sa bersikulo 2. Gingon nato langit doon man na. So those who refuse to obey the laws of the land, balaod man na sa yuta, di gobyerno nga nasa yuta na, are refusing to obey God and punishment will follow. Kung imong supakon na kay giapil day sa Dios ang tawanong gobyerno o pamunuan nga ipapasakop na, di nimo na kadlukan ng tawanong gobyerno. Kay ngano ang mahadlok ana katulang nagbuhat og dautan kay sa gobyerno na ay pulis o sa bersikulo 3. Unsay gingon?
For the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. Kanunay manghadlok katong nagbuhat og dautan, pero katong tao nga nagbuhat og mayo, di ka angay manlok sa pulis. Nabay pulis dito sa langit. Nya sa bersikulo 6, giklaro dayon, pay your taxes too. Nabay buhis dito magbayad tas langit. Wala oy, di klaro na lang, Brother Danny, nga ipagpasakop ta sa punuan sa kagamhanan. Nakaron, nganong doon na may kagamhanan nga punuan, nga nagpatuman aning balay ronon? Kinsa man ang pinakadako nga punuan sa kagamhanan? Ang presidente Sa nasod. sa nasod. Unya, ang pinakaubos, ang kapitan, ang taas, barangay chairman lugar, barangay kapitan, mo nang ubos. Unya, ang taas ana, ang mayor, gobernador, congressman, senador. Ang pangutana, ginguman, magpasakop ka mo sa punuan sa gamhanan. Nganong nakabaton og punuan sa kagamanan? Kay doon ay kagamanan, din dito na munuan. Na nganong na'y nakabaton og pagpamunuan? Di ba pinaagi sa eleksyon? Na og nag-eleksyon man, niya way butar-butar, kinsa may mamunuan. Di mo gawas karon nga, kinanglan nga adunay pagbutar, mupili ka og kinsay imong mapilian. Katupong mo daog diha nga mahimong mamunuan, kagihiusahan. Wa ba na, Brother Rane? Wa ni mo na masabte. Nga nag-ingon, magpasakop ka sa punuan sa gamanan. Kay doon na may namunan, og walay nagpasakop, og walay nagparistro para sa pagbutar, panahon sa eleksyon. Way nahimong punuan nga atong pasakupan. Busa pag-ingon sa Dios, pasakop mo sa gobyerno, kay siya di ay nagpahaluna na niini. Unya, apil na ang eleksyon, ana, wala. Kalakip Apil na. Apil lang pagbutar, ana. Apil na. Ngano? Kay naanay namunuan. O, nakita na to na ingon ka nga walay apil. Di lang ka gusto. Busa, kung balikan na to, Bradiber, ang iyang lecture na to balik, ang Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie, sa page 227, unsay nakasulat, Bradiber? Oh, ni Areb atong pagabasahon. Nining pulong nga eleksyon, diretso lang ta sa atong punto, Reb, kining gi-highlight og red na to atong pagabasahon. Matod pa dinhi. This article deals with election as an act of God. O sa Cebuano, niini nga artikulo naghisgot sa pagpili isip usa kabuhat sa Dios. Oh. O ning among gipasabot, election is an act of God. Ingon din ka, Brother Dani. Oh, kung imo lang mang basahon ng sitas diha, mga sitas man dili sa tawhanon nga politika. Pag eleksyon lugar matod pa og ni Valencia pa. Kay ang eleksyon sa Dios na simbahan, unya ang eleksyon sa tawhanon naaman sa eskwelahan. Giunsa nimo na part ni nga ang Dios gihisgutan namo, election is an act of God. Duha, may tawhanon o may langit nun. Di lang ka musugot Valencia. Kaya naglain naman ka. Ha? Dito naman ka sa unahan. Sa Kidangilan naman ka. Wala na ka sa lugar sa Valencia ba? Part of Bukidnon ng Gapon. Pero lain man ang Valencia, Bukidnon. Og Maramag, Bukidnon. Ignon din ang Maramag. Og Valencia. Ha? Nakaroon, niini nga punto karon, mao, nga kung musanong ta sa kahiusahan, kay giapil man na ni Master sa doktrina, Brother Danny, nga imo nang gilikwad, nga wala nang kiusahan, ya, nagpadagan ka sa imong bata. Kung sa di imong purpose ato, dua-dua, mingon di ka ato, pagpangampan na sa imong bata, hoy, ayaw mo pag-iusap pagbutara, kayo niyag mapildi ng akong bata, kay kanang dili mag-iusap mo mo na ipagdaog, wa ka na nabali ng atong, ambot lang o siya nabali, sinina o ang utok. Nakaroon, mao, nga sa musadong ka diha ni anang dapita, mamaterial man og espiritual, ang gisgutan nato, Brad Ron, Brad Diber, Brad Hernan, ang sa prinsipyo lang ni nato, wa na ta mangilabot sa uban og unsa ilang interpretasyon sa eleksyon nga tawhanon. Pero sa doktrina nga gitulo ni Master, apil na ato maning makita. Por iso, nga dili nga gihadlok nato ang mga tao. Pag musanong sa eleksyon, ingon nga na ila nga mapili ta sa Dios para makuha nato ang kinubangdan. Apil naman ang tawhanon nga eleksyon. Muning atong gibasa dayon ang Merriam-Webster Dictionary sa the word nga eleksyon. Unsang nakasulat, Brad Deber, sa eleksyon? Ni Areb atong pagabasahon, daghan man ni ato lang gipili ang kining usa, kining sa number 2. Matod pa dinhi, mao ni ang definition sa election.
predestination to eternal life nga kung sa Cebuano nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Oh, nakita nato nga ang eleksyon nakadestinasyon ng daan no sa kinabuhing dayon. Unya karon kay nakadestinasyon naman sa kinabuhing dayon. Sa Biblia naabag yun nga na dayoy mga emperador o gobernador bradon basta mabutuhan na sila pinagi sa eleksyon. Tungod sa eleksyon o pinili ay naagi mahimong gobernador o emperador nga mo na mamunuan sa tawhanon. Basahon ko ang Biblia nga may tatak 70 Adventist Rave nga Biblia dinhi sa pahayag sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 13 14 gingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa. Kinahanglang magpasakop kamo nga masinugtanon sa tanang tawhanong pagbulutan Okay. sa emperador ingon nga maoy labaw sa tanan. Nagisgot nag-emperador nga diha ipasakop ang tao nga kinahanglan magpasakop sa nga masinugtanon sa tawhanong pagbulutan. Sa 14 nga bersikulo gingon, o sa mga gobernador nga iyang gipadala aron sa pagsilot niadtong magabuhat og dautan og sa pagdaig niadtong nagabuhat og maayo. Oh, nakita nato na. Pero atong oras no, ato lang paring kamutan mo. Adto ta sa unahan ay picture ni Brother Johnny Bagaipo. Atong i-forward. Atong i-forward no. Niini mga mahal namong tigpaminaw. Gipakita kini ni Master nga kung wala pa'y apel. Ni atong tungura si Juan Bagaipo usa sa mga ministro PBCM evangelist. Kana. Okay. Oh, mo ni ang hulagway niya. Unsay gisulti ni Master niya sa panahon nga kumbate ni Pipi It's Marianito nga bana ni sa akong igsoon nga si Teresita Eugenio. Ni ang gitugon ni Brother Johnny Bagaipo ni Master. Atong i-display. Ato i-display. Palihog, Brother Ber? Okay, ato pagabasan mo kini ang ebanghelyo ni Master, matud pa dinhi. Matud pa ni Master, Juan, karon sa pagbutar niini karon nga eleksyon, adto ka butar ni PPH Marianito ha, sulti ni Master. Dili dito sa imong igsuon nga si Adila Kaamek. Oh. Muning gisulti ni Master Juan. Karon sa pagbutar niini karon nga eleksyon atong tungura lugar. Adto ka butar ni PPH Marianito ha, dili dito sa imong igsuon nga si Adila Bikaamik kay kanang Bagaipo na. O makita nato ni nga mo ni ang si kuan lugar Pipi mo ipabutaran, makita nato ang picture mo ni si Pipi Marianito. Mooy giya ni Master nga pabutaran. Tanawa usa ka ministro gi hatagan og ehemplo ni Master. Dayon ayaw pagbutar sa imong igsuon nga si Adila Bikaamik. Mo ni si Adila. Sunod. Makita nato ang lagway ni Adila. Mo ni nga kaatbang lugar ni Pipi Marianito. Unsay gibuhat ni Brother Johnny Bagaipo? Nisibat siya, iyang gitablahan, wa siya mabutar sa igsuon, wa po siya mabutar ni Pipi It's Marianito, nga mo gitudlo ni Master. Nyadto siya sa iyang igsuon. Mo ning makita nato ang hulagway sa iyang igsuon. Now, si Brother Clemente B. Bagaipo, igsuon ni Adila Kaamik. Oh. Dito ni siya. Kay nagpuyo naman ni siya sa Mental, Davao City. Kini si Brother Clemente Bagaipo. Unsay gibuhat ni Master kang Johnny Bagaipo? Iyang gi-expel siya sa pagka-ministro. Wa man kay apel dan. Kay tawhanon ka. Anong gi-expel man niya? Si Dan ni bay gi-expel? Dili. Kay kung ikaw atong tungura na baylo mo ni kuan ni Johnny hasta ikaw balin siya o kinsa pa dugay ra mong gipang-expel. Unya unsay gibuhat ni Master? Nasuko si Master gi-expel siya. Ngano man kay ug naagog ka sa Dios, una ang Dios mo unahon nimo pagsugot. Hay nang priba Hernan. Naari ba rin atong basahon sa may titak ng 70 Adventist Church sa Buhat, Kapitulo 5, versikulo 29. Mo kini ang atong mabasa. Apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan mo'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tao. Kung sa among bahin, si Master mao na ang Dios sa among bahin Espiritu Santo. Siya nagtugon. Juan, kato mo ibutari. Nanganong ni lighot man siya nga mag-uwali man siya. Sa gipakitang himplok, kinanglan maoy among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tao. Busa ditong bahina, gitagak siya sa pagkaministro. Why apel ang politika, Brother Dan?
Musadaghan pa untang atong pahayag Sister Lina Balaba magkaigsunan pero ang oras miabot. Ha? Sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, among ipanghinaot nga nasabtan ninyo. Master Tomas de inyo Senior, ang among magtutulo, o kini ang inyong alagad, Reverend Charlie Unyong, sa ngalan usab sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab niyo yung igsoon ni Evangelista Brother Hernaldo Pipi. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.